Danau City Vice Mayor mga katropa. Ivy Durano napili nga membro sa National Executive mga katropa sa bagulang na porma nga local Lady Local Legislators League mga kaigsunan. Detalye sa report sa Renato kini pinagi sa pagpamati ni katropa Grigi Magdadaro. Live report. Yes, napiling member sa National Executive Board for the Visayas Region sa Lady Local Legislators League of the Philippines si Danau City Vice Mayor Ivy Durano. Atol sa gipahingayong National Assembly sa Kauluhan, si Durano kinsa mausab ang napiling presidente sa 4L kon Lady Local Legislators League Cebu Chapter. Mapasalamaton sa iyang pagapili isip sakop sa Executive Board alang sa Tibok Visayas alang kang Durano. Ang iyang pagapili usa ka dakong damgo nga makaalagad di lang sa mga danawanon kundi makatagan usab og pagsalig og pag-ila sa nasudnong level. Siya nang hinaot ng iyang pagapili magsilbing selebrasyon sa liderato alang sa mga kabinan o sa tibok danawanon. Gihulagway ni Durano nga dakong responsibilidad ang iyang pagkapili sa mong posisyon apan nagmatuod usab sa iyang ligong liderato, passion o katakos sa pagserbisyo sa katawhan. Pagpakita usab kini sa iyang commitment sa paghatag og inspirasyon sa mga mabayang leader sa gobyerno. May pasalig si Durano nga ang iyang pagkapili maghatag og tingog og inspirasyon di lang sa dakbayan sa Danau o sa Sugbo kundi sa tibok Visayas usab nga dunay representante sa nasudnong level sa maong liga. Sa ato mga katropa diha nga nagkalubog og naghanap ang pananaw, inom kanunay og Vision X Plus soft gel capsule. Gumikan kay kini kompleto sa mga phytonutrients nga mopektar sa itong mga mata. Aduna kini lutein, beta-carotene, vitamin E ug zeaxanthin. Alang sa kusang Pilipino para sa Pilipinas, kini ang katropa Gregi Magdaro, XFM News. XFM report.